everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Kung manwag na kinapin sa lugar ng imuhat na ng kwarta, huwag na mo tangan ni Jessa. Magsunod lang ko ni mo. Okay. Niya na. Nanawag na siya. Musulti na ni kung asa nagkukuha si Jessa. Hello? Asa na ko ihato ng kwarta? Lakyod. May tao ba ka sa gawas? Murag mingaw man. Hoy! Kaysa kang naa sa gawas! Usa mo yung plano na ko ha? Pagawas ako! Mingaw man. Pagawas ako ninyo! Pagawas ako! Papusil ka, ma'am! Nakaraday sila sa gawas. Huwag ko magkasabot. Anong gidamang ko nila din eh? Ang rapist ka, demonyo. Usa na masabkay ang plano. Niya na. Nagpaingon ako sa tapit ni Kiingong sa kinapin. Kinangaman ni Kuro ko. Nga naadyo si Jessa sa mong tapit. Dili ba yung mga masipit ng nakawa? Niya na ko sa tapit ni Kiingong sa kinapin. Narinig nyo sarang pahay nga nitim ng tapita. Di lang kong padulog maayo. Mapadulog kong tiyutay sa pahay. May tuwa katao nga may ko sa kilid sa pahay. Hi, siya. Nasa sod. Jessa? Jessa, nabaga sa sod? Alex! Alex, ikaw na! Oh, naaguli siya sa sod. Sige, niyan na yung kwarta. Kung makabiya na mo. Okay, Diyos. Usod ako. Jessa? Alex! Alex, diyan ako dire! Alex! Naasis kinandaduhang pultahan? Dada, nagkasunod na sa bahay si Alex. Milakaw na si Layla o si James. Kinalang di sila madugad sa bahay ni Alex. Oh, hello. Nagkasunod na sa bahay si Alex. Nahibaw ka na si Mbuhaton. Jessa! Di mabling pultahan! Alex! Nganong niya ka maninhi? Gilukat ta ka. Gikas mga kinapir. Pero di ta ka mahimong dadon. Tungod kay nangutang ng ko ni Andrew og kwarta para ilukat nimo. Jessa! Gihimo ka na sa pagkuliteral ni Andrew. Unsa? Panguog sindikato sa Andrew. Kung di ka malukat na yun, ibalik ka kinaslayan na ron lugoso o himo ang ulipon. Unsa? Pero ayaw pasabot. Nga nahibaw ka. Pag-amping na lang. Mangita ko kwarta nga ikalukat ni mo. Ako na isa di mo. Jessa, pasayluan ako sa lang sa nga kung nahimo ni mo. May mga suki siyang mga manyak ang mga tao, Jessa. May
May mga babae siyang ipada sa isla aron at tulugoson. Busa pagamping. Alex! Tinuod mo lang imong gipanulti! Wa ko magbakak nimo, Jessa. Usas na kapadato ni Andro. Mao ang human trafficking. Pagpamaligag babae sa malibog ug utok ka madato. Pagamping lang una. Ug pabuta ko. Panguog sindikato si Andrew. O di nga. Si JR. Giusa naman kanya si JR. Mo di nga yano na kanyang napahuwam si Alex sa kwarta para ilukat ni JR. Huwag karon na ako nasab. Kada-kada na mga tunab ka nagpaingon din eh. Ginawa ko. Sa magkakubato din eh. Mga natingalan niyang ang mga sakop ni Andrew. Iya. Sa magkanda ko sa pagkikiyas. Oh. Iya. Oh. Ah! Buhay ko ninyo! Buhay ko! Buhay ko! Pero kailangan mo ilong. Andro, dili nimo kapay mo slas Jessa. Kay musuki na nimo. Klaro kayo ng tuos Jessa sa kong gisulti niya. Nga lider og sinikato sa Andro. Og nga, may mga babae siyang ipamaligya sa matatong praning. Tanaw, Andro. Kung makaantos ka kan Jessa, huwag tanaw na to. Kung ganahan ka pa pa niya nga may dagko naman siyang samad sa naong. O salamat na lang ining 1,000,000 nga akong nailad ni mo, Andro. Sundan ko na ako mga tao sa bahay at gagahan ni Jessa. Sorry, Jessa. Kamawala kininunanaan ko pahagi. Aron maprotektahan ka gikan kang Alex. Nagsakay na sa kong pampot. Asa na masabka ko nila na. Ang isla ka nang nasa unahan. Ibalik ko nila sa isla. Pero nga naman. Magayo-ayo lang di sa isla, ma'am. Nga nang inyo kong ibalik din niya. Kinsa magit mo. Mga tao mo ni Andrew, ha? Ay, si Andrew. Salbahe siya. Ingna siya nga sangkos sa langit ang akong kalagot niya. Manas na magtagad ako. Magkalagot. Klaro na kayo nga. Nga gibutan ko din eh. Aron ilawag ni Sam siya mga customer. Gusto. Ang rapist din sa isla. Ang amahan ni JR. Posibleng nga customer siya ni Andrew. Huwag ibayaran ko niya aron niyang kuson. Matakno yun sa gisulti ni Alex ang nahitabo na ko din sa isla. Butanganan ni Andrew siya mga ibaligyang babae. Hayop ka, Andrew! Hayop ka! Demonyo ka! Kung dautan man si Alex, mas dautan si Andrew! Yun na. Karon nga gibutang nisap ko din eh. Posible nga. Ganun na sa customer si Andrew nga.
paniun. Bumalik ko sa payag. Kinala mangandam ko sa sunod nga mahitabo. Dili na ko musugot nga luguson pa. Dili na. Andrew, ay naman sa kakaron. May importante lang kong giatiman, tiyo. Kamulaw na si Carla ang bahala na sa opisina. Sige. Kung mas importante mo nang imong gibuhat karon na ipadayon ka na, Andrew. Importante kaya na si kong kinabuhi, tiyo. Sige, Andrew. Pag-amping na lang sa imong lakaw, ha? Salamat, tiyo. Salamat. Panahon na nga ang imo na sa kaugalingon ang imong atimanon. Ayaw ka wala ka sa imong negosyo. Ampingan ni namo, Andrew. Salamat, tiyo. Bye! Bye, tiyo. Oh. Sige, bye. Ato na ta. Kinala ako mga sa pagtiman kang Jessa. Kaniyara ko din sa payag. Pero wag may miapot na tao. Andam na ang 5 kapuspos na akong gipabarog sa kilid sa portahan. Kung sa unang panahon, milampos ang rapist sa pag-angkon ako. Karon dili na gid ko masugot. Bahala nagmamatay. Pero sa kangilan na sa kong naong karon, may ganahan pa kang manlugos na ako. Naibaw kong giguba niyang akong naong. Aron dili na ni magustuhan sa uban. Pero mas makahadlo ko na una-una nang yung gisulti na ako bahay ni Andrew. Maudi ay nga bato kay kasing-kasing si Andrew. Kay leader man ay siya sa sindikato. Anhi ko lang una ibutang sa bahay kining 1 ka milyon nga akong nailad gikan kang Andrew. O karon magplano nako kung unsay sunod kong buhaton. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!